Sa kabahin, iluyog ta sa kasubanan, sa tungdan, sa tungisuon, no? Labi na sa tungdan ni Mr. Faith. No? So, bisan sing nani nga kaimtang may suon, taliwala nini ang Dios kanunay din siyang nagatiman, ug nagsangkap na ni kanato pinaagi sa pagpangalagad sa iyang pulong. Amen. So, dahil ko na Ginoo may suon nga dinhi. Amen. No, so karon mga igsuon, makita nato nga ang kahimtang sa atong igsuon, no, usa ni siya ka reminder, no. Usa ni siya kapasidaan nga ni kanato nga diha sa atong tawhanon nga kinabuhi do na lay kinutuban mga igsuon. Pero samtang do na patay igong panahon, kinahanglan gyud tang masayon nga gawas sa gugma o gawas sa kinabuhi sa Ginoo, wala gyud tay akahimuan at ubangan sa atong Dios. Muna karon mga igsoon, sa dili pa ta mutandog sa atong topic, lakbitan lang natong gisgot may tungod sa niagi nga semana, nagisgot ni Kristo ingon nga kahoy sa kinabuhi. Mga igsoon, ang Dios nato, Dios siya nga niagi sa kaykayan nga naa sa atong espiritu aron atong masinati ug atong mapahimuslan, aron atong makaon ingon nga kahoy sa kinabuhi nga may hinungdan nga masuplayan, mapalatayan ta sa tanang elemento sa Dios ug dunay Kristo nga magdugang nga higyod sa atong pagkatao. Busaalang nato nga mga magtutuo di lang igo nga maluwas ta, kundi mubayad gyud tag bili